Pabani ko ninyo mga sir ug mga ma'am. Kini nga panahon ato ang gisulayan nga maghatag ta og mga basahon og kining mga religious articles, particularly kining miraculous medals. Actually, sagad mo gud sa mga butang mga balaan nga ato ang ginahatag sa tao nga naay dakong epekto sa pag-convert sa katao, makatoliko man sila or sa dili. Actually, ang sa kasaysayan sa simbahang katolika, kining miraculous medal mao ang usa sa pinaka epektibo sa pag-convert sa mga tao nga wala magtuo, and at the same time kadtong sa mga tao nga magtutuo ng daan apan kulang ang iyahang pagpartisipar o pagkooperar sa tudlo sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. So niining panahon na kung ato ang tan-awon mga higalag mga igsuon, ako ang gipaningkamutan nga diha ko maghatag og religious articles sa palibot sa simbahan, and that sa mga higayon usab nag-atang pud ta og mga di katoliko anay nga panahon sa hinungdan nga daghang mga report sa atua nga niining lugar at bang sa katedral daghang mga dili katoliko maglibot-libot dinhi unya pagkahuman maningkamot sila pag kumbinsi sa mga katoliko paghatag og hilo nga pagtuo dito sa mga inosenteng katoliko nga walay kasayuran sa pagtuong katolika. So samtang nagpaabot ko o nagtan-aw ko sa palibot, samtang nag-obserbar ko sa palibot nga naabay mga di katoliko nga naa sa palibot nga magsamok-samok nato, so far wala man. And at the same time kini nga panahon, mga higala ug mga igsuon kuani kining ulan-ulan pod. So ako na lang gihimo, ako na lang gihurot ang mga pipila nako ka mga basahon o kini mga miraculous medals nga ato ang gidistribute sa mga tao nga libre. So naay mudawat, mahinang po nga mudawat with smiles, naay mga bata, naay mga tigulang or mga hamtong na nga mudawat sa maong mga balaang mga butang. Og sa samang pagkaagi napoy mo balibad kay nagtuo siguro sila nga naninda ko. o para ingon na para ani nangayo sila basahon nya ato ang gitudluan unsaon paggamit sa miraculous medals ay i-recite lang ang prayer katong O Maria gipanamkon nga walay sala ig ampo makami nga midangop kanimo. Unya kung pwede mag-offer og Hail Mary taga-adlaw kung dili man galing sila makahimo sa Santos nga Rosario. Nya kini kay pamilya magyud ni og nakita na ko nga nagbitbit og mga lukay gikan gyud nagpambidita nya bana nya pagkahuman asawa nya naapoy anak nya naapod koy usapod nga nasugatan nga hala puting isuga nya nagtan-aw sa kuha samtang gihatagan ako kining kuan kining miraculous medal puting isuga nya nagtan-aw sa kuha wa gyud nya gidawat kay pagpangutanan nako so sa badista man din ni agis tungod simbahan. Ang ako ang gitan-aw kung naabay lukay gibitbit wala man pod. So dinhi ato lang nga gihimo samtang nag-obserba kita sa atong palibot nga naay mga di katoliko nga magsamok-samok ining atbang sa katedral. So ato na lang gibuhat ang paghatag og mga religious articles, at the same time paghimo og ginagmay nga katisismo bisa sa kadali lang ngano nga kinahanglan kita magsulob ni ining maong mga balaan nga butang ug sa unsang paagihang nga magamit kini, ilabi na sa paghimo nato o pagsaulog nato sa dakong kasaulugan sa karon nga panahon kining Semana Santa. Kaya ang mga basahon magud nga atong gihatag about sa rosaryo, about sa milagro sa mahal nga birhen, about sa miraculous medals, and daghang pa mga butang nga dapat mahibawan. Ilabi na kining naamang ko'y gisulat nga gamay nga basahon, catechism concerning sa pagsaulog sa Semana Santa. So kato og kugihan lang to og basa sa isa ka adlaw mahuman na dayon pero kung busy ang
nagdawat niya ng maong mga basahona, siguro good na siya sulod sa usa ka semana mabasa to niya og daghan kaayong makatunan nga mga puntos kung mubasa ta sa maong mga pamplito. Unya hulat ako ninyo mga sir ug mga ma'am sa mga parokya kay paningkamutan ako nga Huwebes Santo, Biyernes Santo sumulibot ko nya maghatag tag mga religious articles og kung mudaghan na nga to ang rosaryo, maghatag ko og Santo Rosario sa matag manimbahay ug maghatag po tag mga Mercos medals sa mga tao nga buot budawat ni anang maong mga balaang mga butang. Uban ko ninyo ug iamposab ko ninyo nga mabuhat ato kini ug usab mamahimo nga makalahutay ta sa paghimo ni ining maong balaang buluhaton gawa sa pag-inform pagpanalipod nato sa tungkol Katoliko at pagkining buhaton usa sa mga paagi nga atong gipadayag ang ato ang pagkoopera sa kaluwasan naghimo ni Kristo sa krus. So maghimo po tayo mga maayong buhat pag-inform ngadto kanila mahitungod sa pagtuong Katolika. So atangi ko ninyo mga sir ug mga mama ha, sa inyong mga lugar musulpot na kog kalit siguro basig karong Huwebes Santo or Biyernes Santo na ako sa Digos at pagkahuman ubang pa mga parokya sa duol sa Digos mag-upload daw mga religious articles. Ave Maria. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.